May hapon ni mo, Pastor. Maying hapon siya, Brother Edgardo. May hapon sa tanan nga nagpaminaw sa imuhang programa nga Pastor po na Pastor. Okay. Dako ipungutanan, Dre. Okay. Kinibang sa Mateo 12:38. Okay, Mateo 12:38. Unsa may imong Anto ako 40. basano kay Igsoon aron. Ikaw ay basa. Okay. Nagyon din unya dihay mga eskriba o parasiyo nga miingon kaniya magtutudlo gusto unta kaming mutan-aw sa ilahanan gikan kanimo. So unsa may imong pangutanan ni Igsoon? Ang pangutanan ako din dili sa 40 pa, at 40. Hangtod sa 40. Okay, 39. Apan kanila mitubag siya nga nagingon basta kaliwatan nga dautan og mananapaw mangita gayud og ilhanan apan walay laing ilhanan nga igahatag ngadto niini gawa sa ilhanan nga mao si Hunas nga propeta kay magaingon nga si Hunas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi maingon man usab ang anak sa tawo adto sa kinaspursuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Unsa may imong pangutana ni Igsoon? Murag wala man nimo matiwas na wala siya. Okay, iyang gihatag ang bersikulo Igsoon niya nawala siya. Sige lang. Ato lang ni siyang i-explain base lang sa atong unahuna nga mo ni dagan siyang unahuna. Pero okay, binibalik tingali si Brad Edgardo. Okay, Brad Edgardo? Tungod kay ang Adventista nagtuhuman nga namatay man siya Biyernes, dayon gilubong siya sa hapon sa Sabado na. Okay. No, sa Sabado na. Unya, sumalas kasulatan, nabanhaw po siya sa pagkatapos sa Sabado. Hapon. Oh, di og imong sumahon usa ka adlaw ra o usa ka gabi, usa ka gabi usa ka adlaw ra. Sulo matuman ang iyahang ingon nga sama si kang Hunas nga moadto siya sa ilalom sa yuta tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Okay, dagan salamat no nasuwa nako ang imong pangutana Igsoon. Kanang imong gingon nga ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist Bernice na matay si Kristo dili na pagtulunan sa Seventh-day Adventist Igsoon. Pagtulunan kana sa Biblia. Naalang kay gamay nga kalibog kay ang imong ginahuna manggod ang usa ka adlaw 24 hours. So, kay tulo ka adlaw, so 24 times 3, so nahulog siya og 72 hours. Mo na inaasi mo una. So, kung namatay siya Biyernes sa hapon, okay, gilubong siya anang nga mga puntuha, so gikan sa hapon sa Biyernes ngadto sa Sabado, so nahulog siya og usa ka 24 hours. Gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, nahulog ang additional nga 24 hours. Gani warasan mag 24 hours. So ang imong unahuna, wala matuman ang Biblia kay gidala man nimo sa imong kaugalingong kwentada nga 72 hours. Okay? Now, atong tubagon tagsa-tagsa ka na nga punto niya. Wala mag-ingon ang Adventista nga namatay si Kristo Biyernes. Dili kami mo'y nagsulti anana. Ang Biblia mo'y nagsulti ni ana Igsoon. Okay? Atong tanawon sa Biblia, Lucas Kapitulo 23, 54, 55, 56. Atong tanawon. First, ako sa ni isaysay sa inyo ang mga gitawag nato og simana sa Greek. Kay ang imo pangutana naman sa New Testament. So, ang New Testament is Greek man. Atong kwaon ang mga simana sa Greek. Okay? Ang una, gitawag nato og fruity. Okay? So, ang sunod, imo makitawag nga ditera. Ang ikatulo, gitawag nato og triti. Okay? Unya, ang ikaapat gitawag natog titarti. Ang ikalama gitawag og pimti. Ang ikaunom gitawag og paraskiwi. Ang ikapito gitawag og sabaton. Now kanang word nga paraskiwi mo na gitawag nato og preparation day. Kung imong tan-awon sa tanan dictionary sa mga Hudyo, kanang word nga preparation day, wa gyud ni kaunom nga adlaw sa semana. Og tan-awon nimo sa bisag asa mga theological nga books, ang ikaunom nga adlaw sa semana mao ang Biyernes. Busa basahon nato ang Lucas 23:54 ngadto 55. Nagingon, adlaw kato nga pangandam og nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Ha? Adlaw nga pangandam, nagsugod na ang adlaw igpapahulay. Nahibalo kita na ang adlaw igpapahulay mo ng Sabado, Kapito, Sabaton.
O kanang pangandam muna ang Biyernes, ikaunom, Pares Kiwi, gitawag sa Grigo. Now, adlaw kato nga pagpangandam o nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay og misunod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang pagpahilo na, okay? Sa iyang lawas. Kang kinsang lawas nga ilang gipahulo na? Kang Kristo. Meaning to si Kristo wala namatay sa Miyerkules, namatay sa Biyernes. Sumpayan tas magbasa. Okay? Ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa pagpahilo na sa iyang lawas. Og unya namalit sila or namauli sila og nangandam sila pahumot og mga igkahaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. So, preparation day, Pares Kiwi, nangandam, palit sila kuha sila pahumot, gibutang nila pahumot ang lawas sa patayng lawas ni Kristo, ilang gipalo na mauli sila og na mahulay sila sumala sa kasuguan. Nga naman, adlang igpapahulay mo na. Now, sumpay, atong sumpayan, Kapitulo 24 na, versikulo 1 mo ni sumpay. Kaya actually, igsoon sa original nga Greek, wala na kapitulo o walay versikulo. Sulat na siya nga continue. Dili tungod kay, nagbasa ko sa Lucas 23, unya nawala na ang tot sa Lucas 24, no, dili. Wala pa sa original nga Greek manuscript, walay kapitulo, walay bersikulo. Si Santo o Claro ray nagdugang anang 24 kaning kapitulo, og si Robert Stephanos ang nagdugang anang bersikulo aron sayon ang paglocate. Now, ako namang gibasa 54, 55, 56, unya na mahulay sila sumala sa kasuguan, sumpay. Apan sa pagkaadlaw nga nahiuna sa simana sayo sa kadlawon sila nangadto sa lubnganan dinala ang pahumot sa ilang giandam. So imo makita igsuon nga Biyernes namatay nangandam sila, Sabado naa sa lubnganan si Jesus Christ, unya pagka-Domingo nabanhaw si Jesus Christ. Now, wala man tay ngingon nga gidinay nato nga wala ra na mag 72 hours. But remember, kung maghubad ta sa Biblia, dili na to hubaron ng Biblia based sa atong educational background, based sa atong kultura, based sa atong kaugalingong pamaagi. Maghubad ta sa Biblia, atong dalon sa ilang kaugalingon nga pamaagi, dili ato. No, ang Greek word aning gitawag nato og tulo ka adlaw og tulo ka gabi, gitawag sa Griego og tres hemeras kay tres noctas. Kanang tres hemeras kay tres noctas igsuon, adunay mga approach ana igsuon nga dili nato iliteral kana siya nga pagsabot. Kay for example, kung iliteral na ni pagsabot, natay problema. Akong basahon pagbalik ang Mateo Kapitulo 12. Kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, maingon man usab ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Kanang word nga kinapusuran sa yuta at the heart of the earth. Ang pungutan igsoon, na by heart ng earth. Mao gani nga dili nato ni siya i-translate na bay gitawag natog kasing-kasing ang earth kay heart of the earth may gitranslate na sa ubang English. No? Now, ingani nga punto igsoon, naay balaod ang gitawag nato Hudiyo igsoon. Kanang gitawag og adlaw, especially sa Aramaic. Kanang word nga adlaw, gikan na siya sa gitawag og Aramaic nga ona. Okay? Ang konsepto sa maong hunahuna kay sister language man ng Aramaic o Hebrew, ang konsepto niya na igsoon, a part of ona is equivalent to one ona. Meaning to say, a part of a day is equivalent to one day. So, namatay siya sa Biyernes, that is one day. Okay? Nasa lubnganan sa Sabado, that is one day. 2 days na. Nabanhaw siya sa Domingo, 3 days na. So muna siya nga gitawag nato og konsepto nga ato makaplagan dinhi muna ka kung imong tan-awon sa John chapter 2 verse 19 sa English, ang gibutang dia in 3 days mabanhaw siya. Pero mudagan na sa kani sa Matthew chapter 16 verse 21, nagingon na nga third day. Okay? Mao magyapon na sa atong sinultihan. For example, mingon siya nga, Brother Bacalaris, kano sa man ka nagabot? Ay, kapila na yung kaadlaw. Ay, kuan ako, ikatulo na ko kaadlaw. Kano sa man ka niabot? Sabado. So, Sabado, Domingo, Lunes. So, inunta lang, Lunes karon. So, mahulo nga, ikatulo ko kaadlaw. Pero kung imong kwintahon, hours, dili ko mag-abot og tulo kaadlaw. Remember, igsoon,
wala pay tik-tak nga clock kaniadto. Ang tik-tak nga clock kaniadto na introduce 14th century. Wala pay tik-tak nga clock kaniadto. Ang ila is panahon. Mamagani nga ang ilang pag-change og adlaw, sunset to sunset. Dili 12 o'clock kay walay relo kaniadto igsoon. Lantaw lang sila sa adlaw kung asa na nga part of the day ang punto. So usay man gud ato maguna siyang dalon sa atong kaugalingon. Now, granted but not permitted nga si Kristo namatay Miyerkules kay maura man ni ang dagko nga hunahuna sa tibuok kalibutan. Kung dili si Kristo namatay sa Biyernes, ang presentation sa uban Miyerkules. Granted nga Miyerkules namatay si Kristo. Atong kwintahon. Miyerkules adlaw. Kay nagdiskot magkatag 3 days and 3 nights. Kay Miyerkules usa ka adlaw. Huwebes ikaduha nga adlaw. Biyernes ikatulo nga adlaw. Sabado ikaapat nga adlaw. Di gyapon ka mulusot sa gitawag na to og 3 days and 3 nights. Kay kumingon gayta og 3 days and 3 nights, nahimo ni siyang 4 days and 3 nights. Balo ka, nganong nag-Miyerkules ang uban? Kay ilang gikwintada sa 24 hours. Remember, wala pa'y 60 minutes, wala pa'y 60 seconds kaniyadto, wala pa'y clock kaniyadto. Nganong mag 72 hours man ka? Now, sundo ng Biblia. Ang Biblia na yun, 3 days and 3 nights. Na kung 3 days and 3 nights, namatay. Di man na inigar sa mga Wednesday propagation. Dili na nila inigar nga namatay Miyerkules or Wednesday. O, Wednesday, usa ka adlaw. Thursday, ikaduha nga adlaw. Friday, ikatulo nga adlaw. Saturday, ikaapat nga adlaw. So, 4 days and 3 nights they were. So, muna nga naa sila'y problema. Sumusugot silang madili, mapugos gyud ta og dagan sa batasan sa Hudiyo nga gitawag a part of una is equivalent to 1 una. Boy na, balik kita karon tuod humat sa break.